Ugkaron atong pamatiun ang ikaunom nga pulong. Natapos na nga pagbakbaton ni Mrs. Lourdes Kuno. Sa ngalan sa Amahan o sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ikaunom nga pulong. Natapos na. Ginoo, hapit ka na maabot sa katapusan sa imong kalbaryo. Gipangagiwan ka na sa imong kusog o luya na kaayo. Pila na lang kagutlo ang nahabilin, alang kanimo. Pila na lang kagutlo ang kasakit o pag-antos. Ginoo, sa may imong ginahuna niya atong katapusang gutlo sa imong kinabuhi. Ang katuan o tulo katuig sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Wala na ba'y kapuslanan unsa may gisangputan sa imong gipanudlo o mga milagro nga imong gihimo? Asa naman ang mga tawo nga imong giayo? Ang imong mga higala o kauban, ang imong mga tinunan, ang tanang mga tawo nga mituo o misunod kanimo? Miunong ba sila kanimo diha sa tiilan sa cross? Niinintak na pipila na lang kap maunungon ang niduyog sa imong kasakitan. Among nakita si Maria nga imong inahan, si Juan nga imong pinalanggang apostol, si Maria Magdalena o pipila kasuod mong higala. Sila likon nga mibarog aron pagsaksi sa kamatuoran sa among kaluwasan. Apan subo kaayo palandungon nga daghan sa imong mga giilang higala na nabuog na hadlok umusaksi uban kanimo. Pastilan kasubo sa takna nga nakinahanglan ka sa among pag-unong o pag-ayuda kami o ang imong mga higala mitalikod kanimo. Ginoo, nakailaga ka namo labaw pa kay sa among pagila sa kaugalingon. Apan kami usab tingali uban sa nanagog na hadlok nga mosaksi uban kanimo. Natapos na sa imong mga pag-antos ang imong mga kaaway na kadaog. Ang tawo nga nagwalig bagong pagtulunan ngadto sa mga kabus ug dinaog daw sa mga katapusan na wala na sa dalan. At binilag ng balang puso na sila sa ilang pagpatay kanimo ug sa imong mga pagtulunan nga lisod nila matulon. Apa nasayop sila kaysa katapusang gutlo sa pagtugyan sa imong kaugalingon. Ikaw na kadaog ang imong pagtulunan sa kaluwasan nagpadayon gihapon hangtod karon. Natapos na ang buluhaton sa kaluwasan nga gipatuman kanimo sa Amahan. Natapos na ang misyon nga mo hinungdan sa imong pagkatawo. Ang takna sa paglansang kanimo sa cross mo nahimong takna sa pagbayaw kanimo ngadto sa imong himaya. Kay ikaw na kaingon, Amahan, miabot na ang takna. Pasidunggi ang imong anak aron ang anak magpasidungog kanimo. Kay gatagan mo siya gahong pagmando sa tanang tao aron atagan niya pinabuhing dayon ang tanan nga imong gitugyan kanimo. Ug ginimo ang kinabuhing dayon nga ang mga tao ila kanimo ang bugtong matuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong gipadala. Gipasidunggan kung ikaw dinhi sa kalibutan, ugihuman ko ang imong ipabuhat kanako. Karon Amahan, pasidunggi ako diyan sa imong kapakiguban sa lungog nga akong gihuptan. Uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Juan 17:1-5.
Natapos na ang ipabuhat kanimo sa amahan. Natuman na ang iyang kabubuton apan ang among bahin sa buhat sa kaluwasan wala pa matapos. Layo pa kaayo ang katapusan, taas pa ang kagabiyon. Ang among bahin sa kaluwasan alang sa among kaugalingon ug sa among katilingban wala pa mahimpit. Ang kalibutan wala pa maluwas kay naghari pa man ang kahakog, ang panglibat, ang pagdawdaw ug uban pa. Dili pa maigong Kristiyanos na ang kalibutan. Awaan ka siglo na lang ang milabay. Apan daghan pa kaayong mga tawo nga wala makadungog o makaila kanimo. Daghan pang nagtuo nga wala kay solusyon sa among mga problema sa nasod. Bisag gani kami nga nagtawag sa among kaugalingon nga Kristiyanos, kulang kaayong pagsabot sa matuod nga kahulugan sa imong pulong. Tungod niini, ang among panglantaw sa kinabuhi lahi kaayo kaysa imuha. Ang among hunahuna sa kalampusan lahi ra kaysa imuha. Kami maghunahuna nga ang malampusong tao mao kadtong nakatapos sa ilang propesyon, kadtong nahimong gamhanan sa katilingban, kadtong kabos unya sa iyang pagpaningkamot na dato, kadtong nindot ug dako ang balay ug may kaugalingong sakyanan. Panalang kanimo, Ginoo, among kalampusan mao kadtong gawas nung nahigugma sa iyang isig katawo ug nagduman sa iyang responsibilidad isip anak sa Dios. Adang kanamo, gusto kami nga mo'y mudawat sa mga gasa. Gusto pagayod kami nga kami unahon pagtagad o kami ang mahalon o gigugmaon nga tagan kami o importansya. Apan ikaw, Ginoo, nagtudlo ka namo nga diha lang sa paghatag nga kami makadawat pagayon og dugang. Diha sa paghatag sa among kaugalingon nga kami motubo og mamahimong gawas nun pagayon. Diha sa among paggamit og pagpaambit sa among abilidad nga mulambo og madugangan pa ang among abilidad. Diya sa among paghatag sa panahon, pagpaila sa among gugma, pinaagi sa buhat nga kami mapuno kayod sa gugma. Ang kadaghanan namo kung may taas ng galing kinaadman, mura na dayog kami ray nagupot sa tanang kahibalo o dili na masayo. May uban nga naa sa taas nga katungdanan, usa ka buhatan o kagamhanan nga dali lang maulipon sa ilang mga sayop. May uban usab nga tungod sa ilang posisyon sa katungdanan ang ilang gahong gigamit sa pagpanghadlok og mga tawo maubos ra kanila. Apan supay kaayo ang imong panghunahuna, Ginoo. Si San Pablo na malandong niini og miingon, diha niya kanunay ang kinaiya gayod sa Dios. Apan wala siya magunahuna pagpakigtupong sa Dios, pinaagis sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan ug isulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Filipos 2:6-7. Samtang si Lucas na malandong usab, diini kamatuoran diha nagpagsaysay unta naglalis ang mga tinun-an kung kinsa kanila ang isipon nga labaw dako sa tanan. Ug miingon si Jesus kanila, ang mga hari niining kalibutana nagmando sa ilang ginsakpan ug ang mga punuan gitawag ug mga dampanan sa mga tawo. Apan ayaw ninyo kini buhata, hinunua ang labing dako kaninyo kinahanglan magpakisama sa kamanghuran ug ang pangulo kinahanglan magpakisama sa sulugoon. Kinsa mang labaw ang nagsilbi ba sa pagkaon o ang gisilbihan? Ang gisilbihan gayon. Apan ang Ginoo miingon, ako ania nagsilbi kaninyo. Luke
Lucas 22:24-27. Ang among pagdawat sa krus sa kinabuhi lahi kaysa imong kinabuhi. Andam kami kinuhay mo dawat sa among krus sa kinabuhi, apan ang buhat namong ipasabot. Niini maulang ang pag-antos ug dili na maningkamot. Magpuyo-uyo na lang kami bisag diatakan ang among katungod. Magpaanod-anod na lang kami bisag gidaog-daog. Pasagda na lang ang among kahimtang hangtod moabot ang among swerte. Apan ang imong pag-antos, Ginoo, mipadayon ka sa walay paghunong hangtod nga imong naangkon ang kadaugan. Humani mo matuman ang tanang buluhaton. Ang imo lamang nabungat mao ang mga pulong. Natapos na. Nahulagway na mo karon kun unsa kami kahuyang sa imong atubangan. Layo pa na kami sa imong tumong alang kanimo. Natapos na apan alang kanamo ang hapit ng padayon bisa nakita namo ang among kahuyang. Apan imong itugyan kanamo uban ang Espiritu Santo ang pagsangyaw sa maayong balita sa tibuok kalibutan. Imong gipial kanamo ang pagbungtog sa yuta o paghingpit sa kalibutan. Wala nimo isa pa yan ang among kahuyang. Imo kaming gipili ng mga kaabag sa buhat o kaluwasan sa tibuok kalibutan. Kami imong mga tiil o kamot. Ang imong mga tiil o kamot gilagbasan sa masakit ng mga lusamat. Kami usap isip mga sakop sa imong lawas. Kinahanglan andang pagdawat sa mga kasakit o pag-antos na muabot ka na mo diyan sa among pagtuman sa imong kabubuton tungod sa ingon lang niini nga paagi nga kami mutubo o may sama ka nimo. Aron sa katapusan sa kinabuhi, kami usap mag-aingon sa katapusan sama ka nimo. Natapos na ang imong gipabuhat ka na mo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.